Ado na may panultihon nga kanayon nga magkadugay magkalami. Kining ako nagkadugay nagkabati. May na lang sa sinugdanan tamis pa, pero nagkadugay nagkaaslob na. Sugdon ko lang ning akong kaagi sa diyang sa una na kong nakaila ni akong asawa sa beer house. Iya kong suki nga customer. Matag-off na ko sa trabaho. Anay ko magpalabay siyang gialagaran nga beer house. O mo ni ang ako karong na asawa. Psst, Layla. Naibaw na ko sa imong order ka, store. Unsa man? Beer gid na. Nakatagaan ka. Sige na gud ta. Hapit ka nagabi ni Adj ka dinhi, akong customer. Okay, beer, yung... Nahibaw na ko yung malamig. Katagaan gihapon ka. Unsa man di ay, suki na gud ta. Okay, Tulura ka botelya ang imo? mo na'y limit na ko, Layla. Pero makainom na ko, may mong wa na'y limit. Do na jud kay limit. Unsa man, Bill? Sky. Unsa Sky? Sky is the limit. Ikaw ha, igat ka gida. Yadi day ka gusto. Kining sa unsa man? Sa akong kaigat. Well, gusto man, basta di lang sad uwi nga pagkaigat. Unya OA di ay ko. And not so. Sige, magmuro na lang ko. Unsa bay magmuro eh? Magkusmo na nga akong naong ba? Ayaw lang sad. Og magburo ka, way kahayag ang kalibutan. Smile, gyud. Kadiyot lang ha. Kay kuhaan to na kag-beer ha. Og may nalimtan ka. Yes. Mani. Yeah. Smoke ka rin may kinakahinundom ka na. Siyempre, suki na gud ta. Sige, paabot lang sa imong order ha, Kastor. Okay, paaboton ko ang imong pagbalik. Nga doon na nakaida nga mabugnaw nga beer, ha? Sandali lang ha. Sige, sandali nga masandugay na. Mo na kung gusto ng napita. The place where the bear are cold and the girls are hot. Ni anak Kastor, 3 bottles of malamig na beer. Thanks. Unsa pa imong gusto? Ikaw, lingkod lang una. Wapag ka pa may customer. Antok lang una ta. Chismis na sad. Lisod kailan lang nga mag-inom-inom ko nga kurang usa. Gusto na ko nga dunay kauban. Hadlok ka ba nga abton ka? Abton? Ako mahadlok ka ba't? Never. Pero devil's advocate lang. O ikaw lang sa dinuon mo abat na ko, kinsa makay akong kahadlukan. Sige. Ubanan ko ikaw. Salamat, Hela. Lisod kayo ng kitarang usa kay nahibaw ka ba nga it takes two to tango. Bisa chacha. Ikaw ha, si Aw kagid ha. Ikaw. Natakdan lang ko ni mo ay Kastor. Kining contagious day kung kay makatakod man. Makatakot ka. Pero dili sakit ka mananakod. Unsa man di ay? Sakit ka makalingaw. Kalingaw ko nga makiksulti ni mo, Kastor. Salamat. Have is it? Lingkod. Pero di ko mainom og beer, ha? Diyos laim mo. Ayaw na lang. Puno na kanintiyan ako sa juice. Diabeteson unya ko. Amorasad kay mutaas ng imong creatinine. Naman sa ko'y Doktora Arbatin. Tinood na. Kana si Dr. Arbatin, pasalamat ikuha na. Kay mo na nagtambaro na ako. Na hospital ko karubang. Mao ba? Nahibawsad ko, daghan kag doktor na agna si Dr. Piking Lim, di ba? Dr. Arnold Tan, dito sa nibisita na ko. Okay. Sila si Dr. Michael Tabalok. Muna nga parehas na ita. Mauchud, parehas ta. Kining, bebe niya. Ainal ko kipisi kay mas gusto na kong inumugber nga nasuod sa botilya. Mura kong nitutoy ba? Hilom oy, padungdungog sa kadyada. Abi kay nakakita mo ka sa kondughan. Ugdo kayon, murag bukig sa maupa. Maupa? Ay, gusto da ito, Oyd. Kanang nakalimot na nata sa bukid sa maupa, no? Nakalimot sa gani ka sa isla sa nagtiwasa. pero usahay, I cannot control my mouth. Mao na'y maka-down sa imong rating. Nga nung madaon na akong rating. Basta magsikak pamalikas. Ma-viral unya ka sa social media nga. Kana ganing unsa na kanang manganlan ka og psychopathic? Psychopat. Psychopath? Ni agot. Unsap na si psychopat Layla? Og masumpayan nimo og kuyaw na. Mo nang masaykopatik. Mo nang masaykopatik kaya psychopath lang sa. Psychopath. Gusto nakagits na ko. Excuse na Kastor ha, ikaw lang sa dinis sa imong table ha. Pero sandali lang lay. Unsan day mong wish sa Christmas? Kuan kanang nga dili na unta magkontra ang Pilipinas ug ang Amerika. Wana. Dismantle na. Ha? Waka kay baw.
O, gilisa na ta. Mag-ininsik na ta. Ha? Magtuo na ta gininsik. Ewan na. Jack na di. Ni Digong ang Amerika. Ha? Diba? Oo. Mo na nga. Karon ang atong eskwelahan mag-ininsik na. Mag-ininsik na daytaan eh. Oo nga, nung mahadlok naman nga. Na may amigo na to ka ng China ba? O ka na Russia na pa man. Uyon, di ka nga paadto ng Amerika sa purgatorio. O yun na lang kay puno namang imperno. Hey, man, watch your mouth. Watch your mouth again, ha? Lagi na, that is my big problem about my mouth. Pero timan, Inga, you're not an ordinary man. Ay, saan na tao niyo eh? Up to date naman sa data sa mga panghitabo. Mas kaya nahitabo sa munting lupa na sayod gani ko. Nila pag-ipilpaan alayla. Ipatawag ka niya sa kongreso. Okay naman ko. Anong okay naman ka? Total, kanang tanan in aid of legislation na gidna. Ay, ay, okay, Dad, come on. Wow! Ug saday ng ending sa mong pagsulti ni Laila kay dunan may mga customer nga miabot. Kuan di Laila, nung gusto nako nga karong Pasko mag-exchanging gift ta. Ang sa may gusto nimong pinaskuhan, gikan ako kastor. Kuan ka ng give love on Christmas Day. Ay, daan palagi gyud ko. Pagkabot ako sa bahay, hibuong na lang akong inahan nga nagakos na ko si Santa Claus nga gibitay sa Christmas tree. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna miss you a Merry Christmas. I wanna miss you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Oy, Kasturya! Kasturya. Ano ka? Ha? Ha? Ma! Nagsayo-sayaw ka man, ano? Naibaw kag unsa ning gisiyo-sayo na ko ma, ha? Murag bag-o man ang sayawa. Mo ni sayaw gitawag o unsa naman kanang pineapple juice ma, pineapple juice. Ah, pineapple juice sa kabuang nimo. Ha? Aw, na unsa ni sayaw makanang pineapple syrupin. Unsa pineapple syrupin? abadi, oy! Oh. Sa ba ng sayawa, oy? Pinagahi man na, pinatuhoy. Natural ba kay nagtuhoy man ang nagsisayaw na sayawa. Kisa may nagsayaw. Pinpin. Kung lagi kisa nagsayaw, anak, Kastor? Si kuan ma, si Pokemon. No, Oh, nakita na di ni mas Pokemon. kita na ma. O gitukang si Pokemon sa mga vigilantes. Ha? Nga nung gitukang mando. Tago-tago man. Nga daghang inangitang Pokemon. Kita na mas vigilantes, gitukhang. Ay, wag yo'y tarong balita. Bitaw ma, ang tinuod ug nganong malipayon ko. Kay ning Paskuha ma, maangkon ko na ang babae nga dugay ko nang gipakita sa kong kasing-kasing. Ha? Babae? Oh. Kisang babayana? Ha? Ma, it remains to be seen. Ay, sabad yo'y. Sultihin na lang ko kinsa kay imbisa na to. Okay ma, I will divulge it to you. O kinsa, eng. Kinsa, oy! Si Laila ma. Sa Layla. Kisa man ang Layla. Si Laila Buen Consejo. Yun na. Oh? Time pa. Kuan man na. Title man as drama ni Adto Castor. Oy, Layla Bueno Consejo. Buen Consejo? Oh, mo na siya, ma. Bueno Consejo. Oh, katong Colgate Palmolive. Og labaw sa tanan ma, abi nimo, the most important is Naunsa? pakaslan ako sa Laila ma. Oh. Yatis ra. Iskolmos de los kolmos. Pero makikiri ni sir. Oy! Kang anak ka kan, madaak yun anang, madaak man yun ko anang imong kuan, baka buang ba? Basta at the end of the day ma, may umagad ka raw niya. Kay kung baga, ha? Ha, ma? Oh, kay nga naman, igo na. Oh. Nahala, pagminyo. Kay gahi ka pa mas tugas. Lubasan ka naman. Yes ma, may tinigom na ko. Pakaslan ako sa Laila. O nagplano ko ma, ngayon mo na kong bistman, Oh, kisa man. si Kuan ma, si JB Sebastian. Oh, Oh. si Bato na lang na. Bato na lang. Bato ba? Usanas ko ng sponsor ma. Kau ba ni Kulanggo? Ay, ambot lang imong tawhana ka. Bahala ka na, oy. Og sa adlaw kong kasal, doon naging programa. Giimbitar na ko ang sikat nga banda ni Kulanggo. Og miawit siya si Mr. Kulanggo. Kau ba ni Sanchez? Something in the way she moves attracts me like no other lover.
Something in the way she woos me. I don't want to leave her now. You know I believe in how. Something in her smile she knows that I don't need no other lover. Something in her style that shows me I don't want to believe her now. You know I believe in how. You're asking me will my love grow? I don't know. I don't know. You stick around now, it may show. I don't know. I don't know. Something in the way she knows, and all I have to do is think of her. Something in the thing she shows me. I don't want to believe her now. You know I believe in how. Pag humagkanta ni Kulanggo, pinanggos kong kasal, may biduol ka niyang pulis. Mr. Kulangko, tana, Kulangko. Oy, Kulangko. Sama ka? Sir, asa naman ta, sir? Si asa atuta si mong kubol, sama ka? Nya, si Lito, sir, o si Bro Royal din. Ay, padohong pa na sila. Ay, kagol, makapas na ni mo. Parang si Buyong Rivera. Libre lungon ba ta? Sir. Dako kayo nagsaka yung ipalit na sakyan, nagibalik yung balik. Sige na. Ay, paglangilangay. Ikaw ba tingalig, mapulihan kasi mong kubol dito? Oo, sir. Andun lang ko, sir. Tuwa na ba yung nagpaabot? Kitsa may nagpaabot ako dito, sir. Ha? Kitsa? Tuwa na lagi, Kitsa man. Ha? Kitsa? Gidaan ni Rosana Roses. Ha? Gidaan ni Rosana Roses. Ulain na sa din, ha? Dali daw sa baka. Dili na sa, dili unom. Dili marda. Ikaw dili magdaklo ka na. Sige na, sir. Sir. Oh. Tago ko, tingnan kita niya ko. Paragot, kasi may kadlukan ni mo, ha? Kanang siya ba? Kanang wig o buhok ba? Kana si kahoy nga giri? Ano siya? Sa ito na, wala bilyana. Kabadi mo si Roy. Wala bilyana, masilingan, good. Kinsa. Taka ka malangoy. Basta tipres, ana. Original ang buhok ka na, oy. O ka na ang iyang naong maunay wig. Orsa! Og pila may sugilanon sa pagkaminyo na namo ni Laila, nagpadayon siya pagtrabaho sa beer house. Hangtod nga nakaanak gid mi og 3 ka buok. 3 ha? 2 ang babae ug 1 ang laki. Nagpadayon gyapon si Laila pagtrabaho sa beer house ug miabot ang panahon nga nagkalalis yun mi. Unsa, Castor? Gusto na ko, day, nga muundang ka na lang si mong pagtrabaho sa beer house. Unsa? No, dili! Dili, Castor, ha? Dili! Pero day, undang na lang. Og muundang ko sa akong trabaho. Makapasalig ka ba nga makahatag ka sa akong mga kapritso? Oh, isaad ko ka na. Makahatag ka ba og maing ugma sa tong mga anak, ha, Castor? Makapaeskwela ka ba sa tong 3 ka buok anak? Buhaton ako ang tanan. Lisod! Magkalisod tag maayo, Castor! Pero og gusto ko yung trabaho, pangita lang lang trabaho, ay lang na sa beer house. Kaya nga naman sa beer house, ha? Oh, Ikaw no dautan ka kay hunahuna. Hugaw ka hunahuna. Timan ay bayahanga, diha ta magsugod og kaila sa beer house. Diha ko di mo makit mo padayon jud ko bahala kung si mahitabo. ay, kanimo. Ay, Kasagdi ko, kasabot ka? Peh! ang akong munahuna, mausap ang munahuna sa kong inahan. Disermonan giyo sa kong inahan. Ma, Ugok, gugantawahan na ka. Ugok. ma, sabay ugok ko eh. Hoy, Dok. Minyo na mo anang Layla. Tulo na ang inyong anak. Oh, Sugot ka lang gihapon nga anak siya mo trabaho anang beer house. Ha? ambot ba ma eh? Gamitan ang imong pagkabana, oy. Unsa ka bang pundangan ang imong asawa, anak?
Ikaw lay gilibak sa mga tao din eh. Paundangan na. Nakasabot ka ba? Ha, Castor? Og nausa na gyud ang akong unahuna, gigamitan akong pakusog akong asawa. Nanginit akong dungas kalagot ba? Ha? Unsa, Castor? Di ka na makabalik sa imong trabaho. Cut off ka na. Unsa? Unsa cut off? Ay, klaruhon tagali ni Bi? Di ka na makabalik sa beer house. No, dili! Ayaw kong supa ka. Why magbuot sa dako? Ah! Ah! Ha? Huwag ko makatingog kay gisagpa ko ni mo. Yung karon mo ko ni mo ginani, ha? Double barrel to sa pana ko. Ha? Muna nga ako ng pagbuot ang matuman ng baya. O dili na ikaw. Pwes kun mauna. Ah! Wala sa'y makabuot pa sa kong pagabuhaton. Pasagdi ko. Dili ko na ikaw ilon nga akong banak ay magbuwag na ta. O sige. Maghuwag ta. Layasan ko ng baya. Halalayas! Oh! Bulayas ko. Kaya di ko makanto sa imong batasan. Bulayas ko. Why mo pugong ni mo ilayas? Pues kung mulayas man ko, dadun ko na ang atong tulo ka mga anak. Si Tulo. Ha? Nganong tulo man, ha? Nganong tulo? Nga naman eh! Ha? Ako na silang mga anak ka na tulo. Hatay ba? Ha? Nagtuod eh ka nga imo ng tanan, ha? Nagtuog ang imo na. O sa? Aron ka masayod, Castor. Nagmata ka lagbuntag. Usaray imo, ana. Aduha di na imo. O, sige. Oh! Muna tinuod, Castor. Usalay dan, kay usaray imo kasabot ka, ha? Usara, Castor! Bangas ka. Mani karon, haskang sakitas kong dughan nga nakabatis gisultis kong asawa. Unsa man, nagmatalang ka kong buntag. Wa di kong kasabot nga akong ibati. Nasyak ko. Unsa man og kami pasultihon. Castor. Sige, sikuha na to. Ito, ino to. Castor. Mura na siya nakakitaan nga itlog mo rin kamatis. Ikaw rin yung katawa. Si Castor, Castor. minyo ko ni Castor, kuhan, na babae, des beer house, nanganak tulo, niya gusto na pandangon, di yung undang, nag-away sila, magbuwag, motong mingos Castor, layas ko, dadong ko kong tulog anak, ay yung asawa, unsay tulo, usaray imo, muna nga nasyak si Castor, dili siya nga itong una-una, tinuod ba rin isulti siyang asawa, usaray iya, dili ang tulo, muna, bam, Diretso taban. sige. The truth will set you free. Mas maayo ni siya kanitog anay ang sawas tinuod. Apan, kung dili ka mutuo nga kanang ubang anak dili imo, pwede man mo og magpa-DNA test. Di ba? Aron pag sure nga imo dugo imo gining anak di ba? Apan ang importante ana kanang naang wala naman ka sa magpabuyag. Sa una ra man ka to, yung trabaho karon nga balik kadto tinarong man kaha. Kay dili man sa tanang higayon nga ang kining ako nakatrabaho man jud kog mga bar, dili man sa tanang higayon nga ang magtrabaho dia kamuni kay naa diha mo na iyang trabaho ngilad man di man depende ra sa tao. Apan ko nang tinuod nga ang anak nga tulo, dili kami tag-iya tanan ng duha or usa. Istorya. Istoryahin na ninyo og tinuod ba? Og nagsigi ka paghihapon karon kay dili pud maayo nga ihimplo sa usa kay asawa nga ingon ani nga giundi eryo niya yang anak usare laaw duhay tag-iya, lain-laing tag-iya, inahan gud ta iwag sa panimalay. Hala, sige. Walang Castor, no? Kay Murag, wag kita ka siguro, kay unsa ginang style, gibuhat sa mga asawa, pag warmanan nimo tungod siya, yung parang-away ron, yung parang-galis, munang gisulti lang na sa mga Basta asawa. gisungog lang siya ba? Munang gisungog-sungog ka lang, pero, saan na, dagkoon man ang mga bata, kunan lang ginagawan, nga, usara mo, ganang duha, kunan lang na. Kung sa tawagan naman, foster father, Oo. karong buhay kag dili imong anak. Para kang manang-mana. kang St. Joseph, foster father ni Foster, Baby Jesus, ana. Hala, ana lang, Castor, no? Kay, di mo na, inom lang Castor ya. O, salamat, sumug pabarangan itong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo